Told you. Monkey. Yang lawas mo, hindi mo ka mag-t-shirt. Mungkin ako T-shirt mamatay. ito. Para safe sa labanan. T-shirt ka makaugaw rin ako. T-shirt ito dyan. Kay defense na isa. Mawanit na si Gusyo na ako katungay. Tira. Kasi dyan siya mo mana. Naway. Gamay ito yan. Gamay ang tiyan ako. Gamay na diyan mo. Ako na sa Ab ni ab. Na abs. Grabe isa naman. Abs gani. Ono man kabok, di ba? O ab gani asar na. sila na di pa na mukhaon. Kau na ko meron diyan. Yung Gamay. pang notification pa. Iwas ka sa iyahang duwa. Ang Ginoo. Patay na yun. Ang gapuhan lagi ni Diin. Ay ma. Sikuan lagi si. Itlog. Wa ko gilin sa. Ay, may buwan ako. Ay, karate. Bak ako dyan. Ay. Lagi ka nung Ang dami mo. Gigi na ni Gigi. Bigaya sa mo. lagi ka nung tuwan nila yun. Uy, matumba na has kaya. Karat ni sa itlog nito. Uy! Diyan kuy, ilok, babo. Daking. Daking. Parak. Wow. Kau tay. Masuk ko gyapon parak. Minsan din parak-parak dai. Silingan na mo. Dapat kay ilong. Uya bicara kan? Taka, tao koy. Wali na surak sungog lang bulo. Sungsungong ni piling. Ano kay uyab daw na Ginugdanay dahil sila. Ginugdanay dahil sila sa luyo. Kanya moingon dayon. Parak. Moingon dayon. Oh man! Ayun dahil si Mama. Oh man! Kaya na lang si Restoryahan. Kaya di ito si Jan. Di ay nagsigig panawag. Si Mang Judith kaya magsigig yung katawa. Kwan ba? Sige ang mouse ka kasi kwan. Ara na buti mo anak ka sterso. Oh, katusan si Tirso. Sterso. Si Dudo. Wala kayo ba anak? Tirso? Sino man? Anak ni Mang... Isa ito anak mo? Amo na isungog-sungog kung manang bibi. Is manang bibi ba? Ay, atong pisak kayo. Dini, oy. Wapo. Sino anak? Anak ni Mang... Manang bibi. Amo na isungugog. Is manang bibi sa unang ilungon man kayo. Si Kuan, amo itong nganlan sa... Kanang iya pa judngan. Nilaing man kayo kay... Madunggan niya. Minuanas, maboy kasaba ninyo. Madunggan mo. Sino man ang Ang nagngan na dayon Tirso. Yung nagngan. Ang nagngan na. Tapos manang Lita. Si Judith. Nya, ingon dahil, sige, Tirso ato itawag. Tirso. Yes, manang bibi, magkitawa-katawa na. Okay na, save na. Kung bisag na ay tao, dihan na may bawan. Karon kay kanin si Mama. Ningon ng nabot na dahil mong anak, Mads. Niya na dahil, kisa mo nga anak. Si Tirso ba? Na dahil si Mang ha? Naday ko yung anak na Tirso. Ay, si Kuan di ay. Si Mama. Nakuan na. Sa ganina siya. dapat niya ba? Dili. Nakuan siya ba? Nabiktima sa among sungog-sungog. Nga iyad, Jud nga. Pareho kong Judith. Bibiron. Kaya na mo mga nga sa una, oy. Ika to si Bibiron. Magkisingan, tinuda to. Muadto dito sa ato. Exchange na sila cellphone.
Nagkauyab Amo din sila ingon dito nga nagkauyab. uyab mo mudet ingon lang dili oy nya diha ang babalaki. Pangutanan ni mama unsa man dong uyab mo? Dili oy dili but si tawag niya kang mama. Ya. Dili jud mo uyab dong. Ako sa nagbibi amo to pangutana ako anto nagbakasyon mo dito. Exchange na sila cellphone dito. Oh, Sweet to mina. Pero kuhaon ako sa cellphone natin Judith, magduwa ako sa toy bounce. no nya. Mao to nga amo gi-interview dong. Di ko uyab. Nya mao to wa jud siya ni angkon. Nya karon kami na lang dili to saman to dito eh. Di man mo tugan nga uyab mo bata pa man to saman to eh na. Sige ni kuan niya. Bata pa to kay kuan. May pa gym. Dahil na baby. Tungan lang og bibiron kay mo bibiron ka man to kay man mo suti. Sabi mo baby pa to. Nga ako'y lalaki kung gusto jud ka musulti ka sa tinuod bisan ang babae dili sugot. Mao to bibiron magbibiron pa ang uyab ni Judith bibiro hangtod nga na bibiron na gidangan mo na si Judith magsiki katawa ba sa amo ingnon sa naman tong bibiron dit